kapaglaom. Maayong buntag kaninyong tanan, maayong adlaw igpapahulay. Ang atong hilisgutan karong Setyembre 28, giuluhan og ang madinaogong gahom. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 12:11. Og sila nakadaog batok kaniya pinaagi sa dugo sa kordero ug sa pulong sa ilang panghimatuod. Tungod kay wala man sila mawili sa ilang mga kinabuhi, bisan pa og anha sila sa kamatayon. Kapaglaom, ang manluluwas nagatan-aw uban sa ilalom nga pagkamatinagdanon sa tawhanong pamilya. Sa dihang siya mikayab ngadto sa amahan, wala niya gibiyaan ang iyang mga sumusunod nga walay tabang. Sa iyang yutan-ong kinabuhi, siya midaog alang kanila ug sila kinahanglan usab nga magadaog pinaagi sa iyang kusog. Ang tanan adunay pagsulay nga atubangon. Kini mao ang karaang kinaiyanhong pamatasan nga daugon. Apan kining mga kinaiya kinahanglan dad-on ug ipasakop ngadto kang Kristo aron kita makabarog sa bintaha nga kahimtang uban sa Dios. Ang purong-purong sa himaya ay gabutang sa agtang sa tanang madinaogon sa pagsulay, pinaagi sa dugo sa kordero ug sa pulong sa ilang pagpamatuod. Kining pulong sa atong pagpamatuod dako kaayo kahulugan. Kini atubangan sa tanang langitnong universo ug atubangan sa kalibutan. Ang kalag nga nagapakaulaw sa Dios pinaagi sa iyang mga pulong ug mga buhat ug wala mo ila kang Kristo ingon nga iyang manluluwas nagabutang sa iyang kaugalingon diha sa pildihunon nga dapit. Si Jesus mao'y atong magtatabang. Walay nakasabot pag-ayo sama kaniya sa atong mga nagkalahi nga kinaiya. Siya nagabantay kanato ug kung kita muuyon nga tudluan, iyang ilabay palibot kanato ang impluwensya nga maayo nga maoy makahimo kanato sa pagtuman sa tanan niyang kabubuton alang kanato. Kita nagaandam alang sa malabot nga walay katapusang kinabuhi. Sa dili madugay, adunay usa ka dako nga pagripaso nga kun asa ang matagkalag nga nangita aron sa paghingpit sa iyang Kristohanong kinaiya, kinahanglan mag-antos sa pagsulay sa mausisaong pangutana sa Dios. Nakahimo ka ba og paning-ingnan nga luwas nga sundon sa uban? Imo bang nabantayan nga ang makalag sa ulahi sila kinahanglan nga manubag sa Ginoo sa panahon sa husay? Ang langit nun nga panon hilabi na nabalaka nga kamo mag-antos sa pagsulay. Ang Ginoo nagatan-aw sa halalom nga interes sa matag paningkamot sa kalang. Iyang gihigugma ang matag usa. Dili ba? Kay og dili wala niya unta ihatag ang iyang bugtong anak aron magpakamatay alang kanato. Ang Dios magatabang sa tanan nga naningkamot sa paglakaw nga mapainobsanon uban sa Dios. Kinahanglan kita dasigon sa pagtuo nga aduna kitay kusgang bukton nga masandigan ug nga samtang kita magasalig sa kusog ni Kristo, dili nato mapakaulawan ang Dios. Aniya na kita sa pagsulay karon. Apan sa matag pagsulay atong himuon nga ipakita sa tanan sa atong palibot nga kita anaa sa dapig ni Kristo. Kapaglaom, ang Dios nagabantay sa tumang kaikag sa tawhanong pamilya. Kita adunay pagsulay nga sa gubangon ug kinahanglan magadaog kita pinaagi sa iyang kusog. Kining dakong pagsulay nato mao ang atong makinaiya nga dapat bag-uhon ug kung kita magmalampuson adunay giandam nga korona alang kanato. Kita naga-andam alang sa malabot nga kinabuhi ug ang tanan nga wala nato gibuhat alang sa pag-uswag sa atong kalag, kita manubag kaniya sa ulahi. Magampo kita. Dios ug may gugmao namo nga mansalangit. Salamat sa kusog ni Kristo nga iyang gihatag kanamo sa panahon nga kami pagasulayan. Aduna kami kinaiya nga buntugon Ginoo. Busa tabangan mo kami nga magmadinaogon sa among pagsulay pinaagi sa dugo ni Kristo. Amen.